Sa karaang terminal sa Barangay Paho, nasikop sila si Rolando Muanya Jr., taga Barangay Ermita o Charlie Monteron, taga Parian. Dulan sa 200,000 pesos nga balor sa gidiling drugas na sakmit gikan kanila. Samtang usa ka Johnny Boy Ibarat, 24 anyos, ang nasikop usab sa laing buy-bust operation. Nasakmit sa taga Police Station 5 ang mga pinakete sa gituoang shabu nga mukapin sa 10,000 pesos ang balor. Tulo ka tawo na dakpan sa mga sakop sa kapulisan sa dakbayan sa Naga sa gipahigayong anti-drug operations. Giila ang mga nasikop nga sila si Jerry ug Albert Alivio, pulos na sa drugs watch list. Lakip sa nagsikop mo si JF Suarez, pinakiting shabu ang nasakbit gikan kanila nga pulos taga Barangay South, Poblacion City of Naga. Nagtigom na usab ang task force nga gisangunan sa pag-rehabilitate sa Bulacaw River sa dakbayan sa Talisay. Sa Setyembre 20, gikatakda ang pagpanglimpyo nga mo ikalibang higayon sa pag-clean up drive sa sapa. Si Engineer Christine Homes miauhag sa mga mulupyo nga nagpuyo duol sa Bulacaw River nga dili in town maglabay sa ilang hugaw sa sapa.